Good morning mga idol. Ug man itong primero nga kuan episode sa utility. Ug mo na akong mga gamit mga idol. Ay mga silig, pressure washer, sabon, chlorine. Ug napod ning silig mga idol. Mo na akong mga simple nga gamit. Ug padulong ta karon mga idol sa akong hinluanan nga CR. Ubay-ubay ang CR nga hinluan kini CR po ni mga kwarto-kwarto diri idol. Og padung ta dito Ug na nato diri idol kini nga kwarto exclusive ni para sa mga Muslim brothers para sa ilaha. Sila rin nagagamit ana nga CR. Og hugaw kani nga CR atong hinluanan karon mga idol. Daghang tiglapok. Ug kay usan ka minahan ni atong itrabahuhan idol. Daghan kayo glapok. O ni ang kinatubukan. Pulo ni siya ka CR ka kwarto. Ug i-set up na ako idol ang compressor nga atong gamiton. Kailangan nga ato jung gamitan og compressor ang idol kay di makaya og silig-silig ang lapok. Ang kinahanglan jud nato nga gamitan og pressure washer para matanggal gud siya. Kita nyo nang nagbasa dyan idol nga lapok kayo. O na ang tuwang pang isprehan tanan ron. Ako lang sang ipang connect ning kuan gamit sa pressure. Og shout out sa tanan mga makarelate na akong trabaho mga idol no sa mga utility. Na to ang trabaho karon. Primerong episode niya nato sa tong utility idol. Og ako testingan idol kung okay ba ang tubig, kusog ba ang pressure. Kaya medyo gubaon na nitong pressure washer mga idol. Yagas na ang tubig mga idol. Medyo hinay siya. Kailangan na ayuhunon ato na aguntahan kay wa pa nabot atong bagong request nga pressure washer. At least lang makahinlo ta. Kaya basig masorbihan ta sa atong supervisor. Nakita atong area nga hugaw, makasabaan pa ta. Ang lagyod na maintenance. Dili nga idol, ako naging sugdan og spray ang pathway. Kay ang kanal napuno na sa lapok. Barado na kayo. Hugaw na kayo mga idol. Napunduhan na ang kanal sa lapok. Share lang po na akong idol. Magduha na po katuig diri sa akong gitrabahuan. Og mao gani ako ang trabaho diri sa utility. Manghinlo sa palibot. Og kining CR mao gani isa ka number 1 nga dapat hinluan taga-adlaw kay taga-adlaw nagagamit. Og mo ni idol pakita na ko sa inyo nga perte yung lapuka ug barado kayo. Ay minahan man ni atong gitrabahuhan idol. Nagakuha og kanang mga ore. Kargag mga yuta. Mong ilaw nga butas pag mosuod diri sa CR punog lapok. Yung hugawa. Kinahanglan nyo nato hinluan taga-adlaw. Gimitan na ning pressure washer kay para matanggal gid siya. Og diri nga ta sa bowl idol. Ako na siyang gigamitan og kuan. Ang acid kining kuan, muriatic acid idol, kay para matanggal ning ilo-ilo. Tinitanan bowl ako nang gipang butangan. Para matanggal yun ug mahinlo yun og tarong. Ya di na to butangan na maglisod ta. Diri kay sa pikas kwarta idol na naguba nga gripo. Ako lang sa ning ayuhon kadali kay natanggal gyud ug di na siya masud. Ihang lang niya tiplonan pero wa say tiplon.
Ako ron ning diskartihan gibot nga na akong silupin nga idol. Para nag-agas lang gyapon gamay na silupin sa safeguard o ang gibutang para lang maka di kagas ta og maayo. Kung nagbutang kog sabon idol sa balde, wings nga solve itong gamit, ug but nga po nato sa chlorine, ug ato lang na siyang haluon mga idol. Mao na tong hinlo sa bowl, atong i-brush, ato lang ni saksak sang hose sa pressure washer para ato i-spray sa balde. Ato lang nang pabulaon og mayo nga idol, ilison ang sabon ug ang chlorine. Matong gamit nga panghinlo lang ato gina sang tarungon og hinlo kay para inigsorbe hinlo atong agi. Ug ako nang gibrasan ng bowl mga idol, hinlo na gani siya, puti na gani siya. Kaya na nato tarungon og hinlo para limpyo. Nahuman na to og nos-nos mga idol, mo na resulta, puti na kayo, hinlo na. Lahi na sa ganina nga daghan pa og yelo-yelo. Tanan ni bowl idol akong gihinluan tanan. Nayuban kwarto idol diri nga nakapadlak, wala na ko na hinlo kay sila na sarili naghinlo sila nga CR. Kaya di na nila pagamit sa lain kay nagoy uban pod nga igora mo gamit di po mo hinlo, bihaan lang hugaw. Ug human na ta diri idol, hinlo na atong agi. Ug karing building nga mo ni ang nagagamit diri nga CR mga idol, ang staff house 2. Ug akong gidado sa mekaniko ang kini pressure washer idol diri sa aircon technician RT para wala sa diri sa mo ayo ato atong water pressure. Ano ko sa staff house 2 diri sa babaw mga idol, diri ko manghinlo. Inom sa tag tubig mga idol kay sukad ganina pag hinlo pag kita kay tubig. Wag uhaw na jud kayo. Tulo ra tong singot. Ug na ako diri ron sa among budiga mga idol sa mga gamit. Ug medyo kalat jud gamay, mo ning ako pa ning hinluan ron. Diri ko ga relax ni break time na ko mga idol. Ni ato lang hinluan kadali. Ko lang silhigan, res gamay. Ang ihubok kong jacket mga idol kay igang kayo ug basa na sa singot. Ako na po yung hinluan mga idol kini nga building diri kining tanan building idol man ako ang area of responsibility, man akong hinluanan. Og lindot kambyo diri sa taas mga idol. Kini yung idol sa ground floor ako aning siliganan, ako man akong area. Og magsugod na kog silig yung idol diri sa taas, diri sa area sa mga foreman sila nga kwarto. Kailangan dito anamon og silig diri mga idol kay abog kayo ang kining area. Kay minahan man natong gitrabuhan idol, mong abog jud kayo kay taga-adlaw. Nagahakot og yuta ang truck ug abog jud kayo. Kaya di naton ni manam og silig, mubaga. Nya nag-abri pod sa maportahan sa kwarto, manulod ang abog. Sige makasab-an pa ta kay wala to na atiman natong area. At manon yun nato itong mga area of responsibility para hinlo perwente. O gumanan ako ng silig mga idol na hinlo na, wala na abog. Okay na to ang area.
Kabo sa kog tubig diri idol kay nahutdan akong tubig. Shout out kay Dondon, siya ay assign sa refilling. Og ini nga part idol nagtimo ko kanon kay medyo gutom na. Og ako lang tungaon akong kanon og sudan. Ay man nila akong balon sa pagpaniod to. Medyo gutom na gyud. Ay alas 10 na ni mga idol. Kaon jud guys. Ang bawi sa kapoy. Kuha na akong sudan idol bangus. Og inom tag suka gamay. Oops ay. Suka ra to panglaban idol. Inom tag tubig daghan. Para mabusog. Di ta ma-dehydrate kay gipaningot tag mayo sa tong trabaho. Tubig atong panglaban mga idol. Og diri nga area mga idol, nawag na pud tay magkuha na pud ko diri Mangguna. Magtabas og mga sagbot. Mangguna mga idol. Ano ko trabaho ron. Kay bagnot na tagas og sagbot. Pero dili unta ni ako nga trabaho idol kay diri nga kumpanya lahi may kining responsibility. Sa inbay unta na siya nga trabaho. Pero gisugo man sa kuha ako na lang pong trabaho. Ay ilaha man yung trabaho ang pag hinlo sa mga palibot sa mga sagbot, pagatiman sa mga kahoy. Ilaha taning area ni pero agi lang maampod rin dapit sa kuha na. Kining gigamit na ko nga gunting idol sigikan gina sila akong giherman para dali ra pag hinlo. Og diri nga part mga idol, maniud to na pud ta. Ay alas 11:30 na, mani akong lunch break alas 11:30. Panahon sa pagpaniud to. Gitiwas na ko to kung gitimuan gyud na idol. Kung balon. Ay diri pud ko ka relax mga idol katop niya tong hinluan ganina nga stock room. Diri pud ko ka pahuway sa break time na ko. Dire ga relax. Og dire nga area ng idol, wala ko nahuman ganina kay nabtantag udto nanadto. Ako lang ni tiwasan pud ron. Ako ra po ning hagbasan diri mga idol. Kay medyo bagnot ta pud diri dapit sa may hagdan. Dako-dako pre nga area ni akong gunahanan mga idol. Wala akong trabaho diri pero halos 20 taga adlaw sa palibot ang hinlo. Hinahinayan lang. Antod mahuman. Kay magpahayahir ta magsabaan pud tag di ta magkuha sa tong trabaho. Dako-dako area og baga-baga na gyud ang sagbot diri repita mga idol. Nga nakakuha gyud ning paspasan pud kay para mahuman kay marag kaulan na pud diri nga part mga idol. Kita atong langit medyo kuha na. Naglag-um na. Napit pa rin mga hapon idol kini nga oras idol na sa mga alas 2 na ni kapin. Pag mata na ko og galaon na mao din ni akong gitrabaho. Para mamanhuman yang wala ugma lahi na pud atong trabahoon. Dayon nanda perwinti mga idol kamot sa matag adlaw. Ug nahuman na ako ag guna tanan diri mga idol. Ini mo na akong gigunahan ganina. Medyo baga-baga na diri ug nay mga bulak pud ako na lang pong ipangtabasan. Ug diri sa MQ10 mga idol, diri sa mga managers quarter. Manilhig na pud diri Hapon na ni idol padong na ni inig panguli. Muna na akong last nga trabaho nagsilig-silig sa managers quarter ni mga idol. Dire mga tigtulugan ng mga manager. Ilahan ng mga kwarto diri
Kailangan nga hinlo gid perminti diri pita nga idol kay sa mga manager ni. Kailangan nga kuan gid sila. O kanang mabili nga idol ako pa na suligan. Una kong muli ako pa na silang suligan dia nga sa ubos. Ug lubunok ra gid ang kusog nga ulan idol. Itong dag-om ganina ni bundak na gid ug kusog kayo. Ani nga diri ko sa kilid sa may CR diri sa likod sa staff house number 1 mga idol. Ug ako pa nang gihinluwag di dali diri mga idol. Ako lang ipang kuha nagsabon para di manimaho kay ugma kini na pud ako ang isprehan diri mga idol. Ug daghang salamat mga idol sa pagsubaybay.